Gihakman si Jesus nga patyon. Mateo Kapitulo 27, 15-26. Nabatasan sa gobernador nga sa matagpista sa paglabay sa anghel hatagan niya og kagawasan ng asa ka piniriso nga hangyoon sa mga tawo nga pabuhian. Niadtong panahon na may asa ka inila nga piniriso nga ginganlag Barabas. Sa dihang nagkatigam ang mga tawo, nangutanan si Pilato, kinsa ang inyong gusto nga akong hatagan og kagawasan, si Barabas ba o si Jesus nga gitawag nga Kristo? Nasayod si Pilato nga nasino lang ang mga kadagkoan sa relihiyon kang Jesus, mao nga gisumbong nila si Jesus kanya. Samtang naglingkod si Pilato sa lingkuranan diin siya maghukom, gipasugoan siya sa iyang asawa nga paingnan, ayo pagpanghilabot ni anang matarong nga tawo, kay kagabi nasamok gayud ako tungod sa akong damgo mahitungod kanya. Apan ang gibuhat sa kadagkoan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo, gihalhogan nila ang mga tawo nga si Barabas ang ilang ihangyo nga buhian ug ipapatay si Jesus. Busa ng utana pag-usab ang gobernador, kinsa nining duha ang inyong gusto nga akong hatagan og kagawasan? Mitubag sila, si Barabas. Mingon si Pilato, nan-ansa man karon ang akong buhatan kang Jesus nga gitawag nga Kristo. Mitubag silang tanan, ilansang siya sa krus. Nangutana si Pilato kanila, ngano, ansa ba ang sala nga iyang nabuhat? Apan gipakusgan pa gayud nilag singgit, ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala na siya'y maimo kay basen masamok ang mga tawo, nagpakuha siya og tubig ug nanghunaw siya atubangan sa mga tawo. Mingon siya, wala ako'y kalabotan sa kamatayon nini nga tawo. Inyo ka ng tulubagon. Mitubag ang mga tawo, kami ug ang among mga anak mao ang manubag sa iyang kamatayon. Anya gibuhian ni Pilato si Barabas. Apan si Jesus iyang gipalatos og gitugyan ngadto sa iyang mga sundalo aron ilansang sa krus.